Mayong buntag, ma'am. So, ako dahil si Cristel, isa ka estudyante sa Tagbilaran City College. So, nami karon kauban akong mga teams para mag-interview nimo sa among subject nga Business Finance o Business Marketing. So, una, ay ta mag-una sa Business Finance. So, morning among mga questions or mga pangutana. So, una na mo nga pangutana, unsa ang imong pamaagi pagkuha sa kapital sa pagsugod sa imong negosyo? Kanang nagprinta ko alahas para naipuhunan. So, gigamit ba nimo ang imong personal savings, nangutang ba ka, or invest, or aduna ba'y laing pamaagi sa paggamit niini? Wala. So, ikaduha, unsang klase nga form of business organization ang gisunod sa imong negosyo? Ikaw ba solo nga business owner, na ba kay partner sa paggaman niini, or isa ka corporation or napay laing form? Ako ra. So, kanang solo, so proprietorship. So, ang ikatulo, unsa ang pipila sa mga pinakadako nga financial nga hagit o problema nga imong nasinati sukad nagsugod ka sa imong negosyo? Giunsa nimo atubang niini? Kailangan jud nga makakuan ka, makahalin jud ka kada adlaw nga kuan nimo imong mga paninda nga naa jud makapalit kan need pud ang hinlo imong tinda og maayo ang pag-arrange. So, giunsa nimo pagdumala o pag-manage ang imong kita? Gansa to? Giunsa nimo pag-manage ang imong kita? Kanang nanakay kunan, giunsa nimo gisud sa kita? Ay wala, kuan jud na siya gasto jud na kay mga eskwela man ako mga anak sa private. So, kung nakikita kay nakikita income karon sa imong mga pamilya, nang nag-keep pa kagpuhunan, Wala na akong mag-keep kay igura mag-rolling. Oh. Ikalima, unsa nga mga tambag ang imong mahatag sa among mga estudyante sa business finance nga nagplano o mosulod og negosyo? Kailangan jud na kung musulod ng negosyo, permero nindot ng gamay ang puhunan kay makapaning kamot na mudako siya. O ang kuan jud ni pud karon nga inegosyo kailangan mga food aron di ka mazero kada adlaw. Usa pa nga mag-stick sa unsa na pinuganahan nga inegosyo. Maora. Aduna ba yung mga particular nga strategy or kasanayan or mga consideration nga imong ipaambit ka namo? Like, kung unsa man mga strategy nimo ma'am nga pwede nimo ikahatag namo kung usa nimo Kailangan jud ang mga kuan nindot nimo nga mga product mauyok ni pa kuan sa inyo pareha ninyo nga mga estudyante pa mo na pwede mo nami mga sideline nga mga fashion jewelry mao na ining mga kuanon kay gagbayran na siya nga bitbiton. Mao na to ang 5 ka questions para sa mga business finance ma'am og thankful kaayo me kay nagpa-interview ka namo and mayo kanang mao na to siya ma'am. Salamat kayo.